Mana kayo kong botong itlog ko. Magkano ka pili mo? Hindi papa. Nya ka nang ina si Joven ha nga buwan niya ko sa inyo kinahanglan lagi may magkita kay maramahan ay na ning mga plano. Ay, muari ka sa amo, day. O sige, day, ha? Ako na siya sultihan, nga muari ka. Pwede mo kayo ba sa Lentamente muero como no me entretenga con tanta Ilusin ako. Kaila ka na ako? Nagkaila na ba ta? Sure, eh. Tagaasa man ka. Ano ba? Daan lang ni Pilimon. Murag okay na niya din, eh. Kung saan na siya yang kini? Eh, paklaro na niya hangyang Oh. sing-sing ko, eh. Sakto na tingalin, eh. Ay, nag-iinom. Mo ni gitawag yang square table. Ha? Square table. Square, o saan ka-square anang lingin man, ha? Square na ko kung may lingkuranan. Di, bago pa man nato nagikuha gikan sa ato ang pikas bay. Pero okay na ni. Bayan ni na natin la misa. Bitaw yang istorya ako talaga ng mga ano yan. Kaya si Jubin na. Bay ka nagkisgot kang Jubin. Mo na ni akan nunay sa kuhuna-huna. Abi ni mo yan. Kinahanglan nga magseryoso bitaw. Seryoso kita ron. Kinala seryoso na kita kay unsaon na lang naging sing-sing o kini akong kwintas kumabawi na ni. Ang atulong na ako yan nga, ang kaugmaon sa pagpanak. Kana, Bugtong itong anak si Jubin yan. mo na naas akong huna-huna. Ang problema karon ang imong anak imo supak man. Ha! Musupak siya. Huwag siya kay bao nga kuya amahan. Ang amahan mo'y masunod. Titis pa rin. Tugay ako'y paris pa rin maya. Mo na nga. Istorya mo ka. Tawag si Jubin yan. Natuog para ba? Bukawa! Ay, pukaw kay masuko niya itong pugson mo pukaw pero unsa na barong orasa? Ating mata na po niya man, manaog na tingalit po to. Mawa? Unya, ug manaog na to, unsa ang to kasulti? Magsabot ang mga. Dali yan. So ang to magsulti. Dali ko yan. At ulit siyang istorya ako niya. Chérie nanga yebi kolamba eloko azolambela ngai ezosila posa te mon bébé bébé o bébé nanga yebi kolamba eloko azolambela ngai ezosila posa te ma chérie chérie o nazosenga ebele te kasi nazosenga mwa moke nazosenga mingi te kasi nazosenga mwa moke chérie Hey, may kanya ka. Tumanggaw ko. Kita sa kong tanot, si Lolong. Kitaan ko to kanina, nantok to kanina ka. Aba, magkaasa to siya, mananghid. Asik nangita na sa tugkaon da. Tukot. Basta to sa padang. Kaon ra bay. Pangitaan ni kanuna yung tanura ni. Asa ba dito paingon ha? Ikaw to eh. Nakunsa mo ka din eh. Sige barug-barug mo ka. Araw ka pa eh. Standby raw ka. Nangatang ka? Wala ka. Standby raw ka dire ka. Oh, Sabi, barug-barug mo ka dagod. Mura mag kay gihuwat. wala ka. Toy, ako ha. Bili ba ko nimong bata ka? Kay sa tanang mga batan on diri ikaw ray walay problema. Toy, ipadayon gyud ang imong pagkabuotan. Oh, ako nun kap, di ko na nagubot eh. Kana gyud. Ayaw padabayaan ng Jubin ha kay bugoy ng bata. Mada kasi yang bugoy-bugoy diha ba? Ah, dili ka pa eh. Padalan Jubin ka. Ako mo isang tabag-tabagan kay. Kana gyud kay
Sa kung nakita nimo, tanong ang batanong bilib ko nimo ikaw rin buutan dili. Sa kung nakita, lagi ka. Ako to'y kadungog ba ako sa mga balita diri nga nagkiring-irin sad ka ng Adel. Unsa? Seryoso nang imo to'y? Oo, kapoy. Pero murag, naano kay problema gamay. Sa may problema nimo? Basta ayo lang gina binuangis Adel kay ako man ang pagumangkon. Relative na nako kunya lisod kay gimo nang binuangan, ako'y makontra nimo anak. Oo, kapoy. Kapoy problema ng Adel. Amiga, may Adel. Suod may anak kap. Sige, basta mo na to. Akong tabagi mo, ayaw padulan ng Jubin ha, kay buguyo ng bata ha. Oo, sige kap. Ha? Suito ko anak. Sige, Kap. Sige. Rowel. Kinsa kay Rowel? Rowel? Wala man kay wala man sa kugibuhat. Sige, okay ra. Y esta vez después de encontrar, besame porque me smile. En mi piel te tatué, please be mine. Tic-tac, cuento los segundos, one kiss. At doon siya pangutan yan. Kung siya iyang dilian ni Nadet. Oh, Nga si Nadet. Batanon. oh. May kwarta. Tagakwarta. Oh. Kunya. Gitagaan tagpuan. Oh, kaysa kadagan niya kwarta. Oo. Gitagaan tagsipising. Oh, niya. Ikaw gitagaan tagpitas. Mm. Sa ito pa kinanghatag siya ni mga lahas. Mga mahal biya na yan. Na yung brillantitos. Oh, gani ka. Mahalon ka Kaya ba mga ang kaning brillantitos yung pilay presyon eh? Pila man? 7,302. Ligya 7,302. po na magawa sa ugma, pili mo. Ay, Gos, karong pros ka namin kabong. Istorya ako tayo yan. Ang ato yan. Nga si Jubel, mintas muli pata ato na siya yung tandaan. Kasi miss mama at papa. Pero sa ako na muli ho. Unya lang mga himot ng sumbes. Sumbes, unya lang matiguang Hanggang na. ay di mo, oy. Kinahamulan nga. May pakita akong pag-amahan niya. Seryoso. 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 Jiben! Na. Jiben! Kamar. Jiben! Kamar. Kamar! Nak, dali ra na. Kinami importante pakisultihan papa ni mo na. Halika. Alit no? Hello. Jiben! Mao na tayo rin yung panahon na doon nga maminaw na ka sa imong butang pamahan kung sa imong butang inahan. Kaya kami nung nakailagin minimo, gikan siyang lapalapa, hangtod si mga lupo. Unsay imong kinahin. Abi ni mo na, Jubin, kami dong, lagsi pa man si mama niya. Pero muli pag-ainundong ang panahon nagkaduol lumalabay ang mga panahon nung nagkadako ang among edad nagkakusog ang panahon. Mao na kami si mama mo nagkasabo nga mintras ni kami. Gusto na mo doon nga mahimutang na ka. Nga mahimutang na ka nga bisig maghigda ka di ka mo trabaho, mabuhi ka. Buhay hari ka. Mao na nga kami si mama nimo
nagkasabot mi nga amo kang minyoon nga to ni Nadet. At ang siya istorya ko ng kailan. Kanang dili inisog. Dili ko mag-inisog, di siya ka mag-inisog. Kaya kung mag-inisog ka, magkikidagkanan ako kay Orange Belter. Mapili yun ka. Karoon sultihin yung kuno na. Nagkasabot ni si Mama sa magipakitang kinaiya ni Nadet rin ako. Matinahurong siya na. O siya among gusto. Ang iamo ang kalipay mo yung gitanaw. Dili daw. Dili daw. Manggihatagon. Manggihatagon. Mahuna-huna ko ni. Manggihuna-huna. Magsigig pangita. Magsige pangita ni mo. Kung sa may din-an ni Nadet. Kung saan may ditaan mo na din? Bayang? Gani. Maani nga. Sutihin yung po. Kung saan mag-dilian ni mo anak na din? Yung sila din, kumplito. Guwapa. Kwapa. Ha? Kwapa. Kumplito. Dua ka buk mata. Ha? Ang ilong baka bukbag. Dua ka buk dungdan. Bako pa maganito. Kurtiin yung buhok. Seryoso ka. Seryoso ba ako yan? Kung saan mag-iing mong dilian na ng Nadet? Nga si Nadet? Diyan. May pagkabutang. Naikwarta. Makabuhi ni mo. Baka po, hindi mo bisang magsigil pagkatiga. Sila pa magaling mo gastos inyong kasal. Mao na. Tawag limpyo na lang ka. Una yung amo na. Simba ko, mga wahak ni, mag-unang bining mama. Ha? Ano ako may mapaunahan? Adi man dyan. Di, mga wahak magintap yung kalibutan na yan. Bro, dagdali ka pangitag ikapuli na ako da. Ay, kung ano na yun. Kaya na yun, ay. Seryoso ganit ako. Dagwedes ka na. Ano yun sa Japan? Ang amo nga mapahimuntang kamintas na ito. Di ba? Ang nilain di pangandoy na. Eh, kung saan ba yung may kabilin ni mo? Kinimbalay na to. Pamatsagin mo man. Di ba yan? Mauna nga, pahimutang mintas na at ang sultihigan mo. Kung sa may imong gidilian anang na rin. Sultihin ko lang. Nak, Mas may... Nga. Sultihin. Sultihin na. Na. kay ani ni Juven. Nahibaw magyud mi nga sa pagsugod pa lang. Uyab magyud mo si Nadet. Nagkauyab magyud mo, di ba? Limot o, nagkauyab magyud mo. Karon nganong nausab ba nang imong huna-huna? Tinuod na. Nganong dili ka naman ni Nadet ron? Tinuod Nga na. imbis nga ganahan na si Nadet nga magpakasal mo. Tinuod na. Ma, pa, tawag sa biya ko. Kana si Nadet, maldita ka na. Kung kahibaw lang mo. Bawa na usa sa mga rason kanong nawa akong gugma niya. Maldita? Maldita? Pa! Uy, Maldita! Ka-simple predicate. sa predicate nga his ko ka predicate. Uy, Predicate? anak, wa man daw may makita kang Nadet nga maldita siya. Bitaw. Buutan man, kan buutan gyud nato, di ba, Milimon? Kana na, maldita. Natural maginang sa babae na maldita. Kaya kung mo iskot kag maldita, kining mama ni mo, karte maldita hari. Oh, maldita ka na. Grabe ka na kagabi ka na mamukaw ko. Si Karan mo gani ko. Ikaw, yang. Ha! Ay nalang nag-itabi, oy! Ay nalang nag-itabi siya. Sabot ka na maldita. Oo. Kaya kung lula pa yung maldita, si pinakamaldita, mo na esteriyang. Maldita sa ng maldita. Muna ang natural na si babae ng maldita. Pa, kana lagi si Nadet, gawas nga maldita pa na siya. Di na rin ko ganahan na niya. Wala akong maila ba eh. Nga naman, Basta hindi lang ganahan. wala kayo kumang. Pulaan ko na niya. Uy, Dipulan? Huwag ka ganahin.
ayaw anang na istoryahang gipulan. Kanang gipulan natural na nga siya sa lalaki. Kanang huwag ganahin natural na siya. Ako bitaw, kanimo mama? Napulan mo siya kuha ni? Ha? Magtarong na. Nga mo kayong istorya aring minatimang nako. Paghuwat siya, good. Kanang huwag ka ganahin? Kanimo mama, wala mo siya kung ganahin. Wala! Pero, Kanayin ako. pero akong gipaningkamutan nga mabalik ang akong gana. Kaya kanimo mama? Ha? Ni Mao naman ganun yung piti-piti. Pero ako gyapon gipaningkamutan nga mahimo siyang humot sa akong panimot. Kini mo mama? Di pula naman ganun ko. Makain ko gugusahay nga. Magbuwag! Magbuwag! Magbuwag ang puti o bicolor. Laro ha. Bitaw, seryoso ka, Jibet. Mao na nga natural na sa laki ng inunala. Pa, kapila naman mo giilan. Nga na ako'y gustong laing lagi. Di ba kibaw naman mo kinsa? Ngayon naman, Balik-balik ko na po na ako. ngayon lang. Si Adel lagi, si Adel! Si Adel lagi di ay. Si Adel lagi di ay. Limon. Tabagan mo. Tabagan. Ngayon mo kayo? Punta ko lugar. Si tabahan na taga. Tabagin ko. Ang tabahan na ka! Lagot ko pilimon. Kung makadungog ko din nga ni Ugeng. Ni, ayan, nila. Ba't yan din mong naungoy lang yan? Okay, lapapay mo na akong... Magtawang pilimon kay huot akong lugar na ba? Ha? Ngayon lang mo lugan yan? Huwag mo lugan? Ang akong kasing-kasing murag kumutong basta makadungog ko anang nga ni Ugeng. Nanangani anang iyang gikainlaban. Sa inahani anang iyang gikainlaban. Eh, istorya kang tali yan. Yan, tali ka na.